Ani kita karon sa lungsod sa Bilar. Tungod kay ato gyud nga gitambungan ang kalihukan sa Kubota Farm Machineries o sa Agrimac nga naa nahimutang sa lungsod sa Ubay. Tungod kay ato ang nakita nga ang usa ka importante nga kabahin sa agrikultura mao ang paggamit sa mga makinarya. Kung maghisgot kita og agricultural modernization, agricultural industrialization, dili gyud nato malikayan nga along the way sa pamaagi niini nagkinahanglan gyud kita og tabang. Usa sa mga tabang niini mao ang makinarya. Ato gyud kining gianhi dinhi kay gusto nato nga mapaabot gyud sa ato ang mga dili lang kay sa Kubota kundi sa mga naggama og mga makinarya nga maoy mahimong alalay sa ato ang mga farmers nga naa dinha sa ato ang mga kabukiran og sa mga atong kahumayan nga diin mao gyud nagtanom og nagamuma og nagpakaon natong tanan. Muna nga ato ang man kining gisugyot nga importante nga tan-awon ang klase sa land holding og shade og mga purma sa mga basak sa ato ang mga kaigsoonang mag-uma nga nanom og mga humay. Tungod kay importante kini kung magdisenyo kita sa ato ang mga makinarya. Tungod siguro kay dili man daghang mga bulanon ang dagko og mga kaumahan, kinahanglan usab kita sa mga gagmay nga makinarya sama sa ato ang mga makita nga adunay gamay and then naay medium and then naay mga large no nga nagkinahanglan gikan sa gamay nga area sa atong kabasakan o gamay nga area sa ato ang kamaisan labi na gayud katong dito sa mga bahili. Dili ingon nga one machine addresses all needs sa ato ang mga pagpanguma. Kundi depende sa atong panginahanglan, depende gayod sa ato ang kayutaan. Busa, nagko gayon akong pasalamat sa ato ang mga farm engineers, sa ato ang mga agricultural and biosystems engineers, kay sila gayod ang nagawa sa mga disenyo. Unya, ako ang gilantawng nga ang ato ang mga disenyo mahimo gyung haom sa ato ang mga bulanon. Sa ato ang kampanya sa organic agriculture, haon usab kini basta dili madaot sa pamaagi niini ang ato ang mga kayutaan. Tungod kay dunay specific nga requirement ang pagdaro nga dili maguba gyud ang struktura sa ato ang kayutaan. Mao usab kini ang ato ang giawhag sa ato ang mga agricultural and biosystems engineer ug sa mga kumpanya nga nagduso og nagpropagar sa mga panginahanglanon sa kaumahan. Busa ang ato ang kampanya sa organic agriculture muhaom gihapon kini dinhi bisan pa man sa ato ang kampanya usab nga magamit kita og alalay nga makinarya alang sa mas mulambo pa ang ato ang panginabuhian diha sa kaumahan. Mao na nga sa umaabot nga adlaw makabaton kita niini mga alalay nato sa atong pagpanguma pinaagi usab sa ato ang mga partners nga mga cooperatives, mga farmers associations nga magkig-partner usab sa ato ang mga lending agencies sama sa Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines ug upan pa nga mga financial institutions. Pinaagi sa atong kooperatiba o mga asosasyon, daghan kita og mga mag-uma nga maabot og mas barato pa ang ato ang mahimong gasto diha sa pagpalambo sa ato ang pag-uma nga gamit ang makinarya. Ug unsa pay ato ang gidugayan? Ato nang testingan ang ato ang mga traktor ug uban pa nga klase sa pagpananom, pag-harvest ug pag-andam sa atong kayutaan. Mag-drive na ta!